Uwang. Nakapigong may para kumaskuan. Buhiin ang mga gatla. Buhi. Ha? Buhi. Nasayang siya. Nasayang si buhi. Sabaw, para sabaw nito. Mga gatla. Magat. Magat. Mahal kayo na. Amo ko agay sa gultigi. Ika. Ibuang. May uwang guys. May uwang pasayan. Kabalo guys, napamday isa ka bukuwang guys. Ingat na hapon. Magset na. Gay, naik pasail. Sa il. Naa. Bisa sa to. Pusail ang aming huli ngayon. Kuan lagi kay tawag kay tilapia. Pusail man di ay. Isa na ang klase sa ito. Pusail. Ha? Pusail. Lihok gani mo eh. Anak ka buhok pusail ang kuha guys. Pasayan. Sabon pasayan ba? Sayang kayo pa ba kung mga hulog na? Sayang kayo na kung mga hulog na? Pasayan. Ipasayan ba niya? Ay, pasayan lagi guys, pasayan. Ako, rabi kayo na pasayan ah. Butang dali balde oh. Butang dali oh. Nangambak na. Murag ni usa na ni ng ano mga uwang mo. Murag ni usa na ah. Uwang ba? Murag ni usa na ang uwang. Naghan kaayo. Ilong kita rin. Namisita mga guys, namisita. Mga awang. Ilong. Ito rin. Namisita ang uwang. Gusto mo, hindi na nga. Kami. Tami guys, tami. Tami. Ha? Nagpan kayo? Diri butang din. Tulong ka buok. Kada signal tami. Kahingit ka pag tami. Bye-bye. Huwag malay. Okay. Oh. Di bali ng ulan. Tig
Go muna na guys para December ag tumig biyahe mi guys. Kahit wa mga igsuon guys, ginagaon. Nabida ng mga pasayan guys. Ganahan sila gaon. Gani siya guys. Agran tumuga sa mamakailang mo si pasayan kani kulot na kuan ba? Kulot na pula bitaw guys. Kanang pasayan kaning puti ang gulot pasayan. Pero kuan gid siya. Daghan na mo ko guys. Bago kami daghan na kayo. Ito man yata to ka itsan. Isa, duha, tulo, upat, lima siguro ka itsan guys. Ano ni guys? Ayan. Ayan gapon. Pasayan gapon. Eh, tagal naman yan. Iwan. Oo. Guys, wag. Ito ba na guys? Mana Kaya rin. ito no. Ibutan sa balde rin. Itik. Ibutan Oh, sa dako balde. kami kayo guys. Oh, dako kayo guys. Oh, kaan kayo ba si mama? Gamay kini guys. Gamay kini duha guys. Oh. Gamay guys, gamay. Pero ang duha guys, dagko. Press ani guys oh. Press ani guys oh. Na. Nagyan may matigom-tigom kada Oh, adlaw daghan diri na. og nagyan may matigom-tigom diri og mga sudan guys kay sudan bit og guys naara diri sa kuan sa suba. Ang bulag daw ang aking mata. Sabi ko